Walo ka box nga gikan sa guba nga refrigerator ang atong himuon karon nga ansulapan og breeder pan sa atong mga tilapia. Sayo pa lang sa buntag nangita na ko sa online og mga mamalite og scrap kay mo order ko og mga guba nga refrigerator kay mao himuon ako nga extension sa akong breeder pan sa mga tilapia og extension pod para sa atong mga azula kay nagkadaghan na ang mga order nga pending. Naara po rin ako gibutang sa ilawom sa kemito kay para dili mainitan. Nganong nipalit man gyud ko ani nga daghan naman kog pispan. Nasod ni sa kong unahuna nga maghimo ko og ingani tungod kay na ako nakit-an nga mga similya sa tilapia kay nanay nanganak ug mo'y plano nako nga ako nang buhion og lain kay para atong ibaligya mayo na lang natay panggasto sa adlaw-adlaw na to nga panginahanglanon. Pero before ana ako sa ninsuwayan og buhi kay para mahibaw-an nato kung maayo ba gid ang iyang tubo kay lisod bisag kayo kung diretso tag baligya nya bati day kayo ang quality kay ingon sa uban kung mopalit ka sa farm ya nagbuhi ka, dayon manganak, lahi na daw ang tubo. Ug mao na atong bisirbaran, ug tinuod ba gyud ang ilahang istorya. Kay basin day ilarang gipakatay nga istorya kay para adto gyud ta mamalit sa ilahang farm. Ug usa pa na, gahi gyud ko og mao nga maghimo gyud ko ug ako ang pamaagi. Ako nang gipangkuha ang mga similya sa tilapia diri sa among nasirpan para atong ibalhin dito sa bag-o nga gihimo nato nga pan. Ug nagkuha na lang po ko og mga dagkon tilapia nga laki ug bae. Kay atong ibutang, kay mao atong himuong breeder. Kay balita nako hurot-hurot ang mga similya dito sa fisheries nga mong kumprahanan og similya sa tilapia. Mao nga nakanahon ako nga ako ning buhon para ako po'y mag-supply sa ubang nga mga dili kapalit didto. O di ba na nasa tay bag-ong laing nga ibaligya, bahala ginagmay basta kanunay. Maobitan na nga ubang negosyo na agad sila brands. Kay para kung mingaw ang pikas napay katapal aron dili lang malugi ang uban nga brands. Og ang nakanindot diha kay bisan og ginagmay ang halin basta daghan lang ang brands dako na siya basta usahon. Mao na ang atong mindset atong gibuhat karon, bahala ginagmay basta kay dili lang usa duha ang atong gibaligya kay dili ba nato matagan ang panahon nga mohinay ang atong mga sadlay nga negosyo. Og kaning bas nga gibutan nato diri sa tubangan mao na ang atong butangan sa atong mga azula og katong dito sa loyo mao na atong butangan sa mga tilapia breeder og mga similya. Og dili lang kay mao ra ni nga box ang akong gi-order karon na pag mabot ugma kaya ako na po tubang butangan sa itong mga azula. Kinahanglan yun, daghan kayo nga itong azula kaya tungod sa kadaghan sa mga order. Og sa itong pagtrabaho karon abtang yung tao gabi og ni overtime yung tao gamay para lang yun matrabaho ang atong mga plano. Og po na pa rin ako ng mga box kaya ako pa rin pambutangan atong mga similya. Kaya para pohon kung na mo order og dinagan, naagin tayo kahatag. Dako gid akong pagpasalamat sa Ginoo karong adlaw tungod kay napunan na pod ang atong pampaninda nga gikan gid diri sa akong farm. Og mao na ni ang resulta sa akong gitrabaho, balik kada box 3 ka buksod, 2 ka bae, ug 1 ka laki. Ari ta magpadaghan sa atong mga tilapia fry nga atong ipambaligya. Basta magkugi lang ka, dili gid layo nga matuman ang imong mga plano. Kugi ug ampo lang gyud ang yawi para matuman ang atong mga pangandoy. Asa ra man ang lingaw-lingaw kung successful ka pohon. Og sa mga ganahan mag-order og similya sa tilapia, mag-post ra ko pohon kung pwede na.